Nilukso sa kalipay ang kasing-kasing ko, kaya ko'y gidapigan sa Ginoo. Gihilupi ko ang mga kaaway sa gaom sa kaitaasan, kay siyang kalipay ko ang akong bato, paghuhukom nga nasayot sa tanan. Milukso sa kalipay ang kasing-kasing ko, kaya ko gidapigan sa Ginoo. Sa ngalan sa Samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab ganimo. Makigsunan na kita karon Miyerkules sa ikaupat nga semana sa Kwaresma. Karon Abril 2 ato ang ginumduman ang sumad sa kamatayon ni John Paul o Saint John Paul II. Arumandam kita sa pagsaulog ng Santos nga misa, maghinulso kita karon sa atong mga sala. Isugid ko ang akong kasalanan, sa walay paglimot isugilon ko. Sayod ka man kining alaot, misalig lamang sa kaayo mo. Huwag tangana ang akong kasalanan ug ang kaluwasan nga akong gipaabot, ipakanag ug mo. Kaluyon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, naghatag ikaw og ganti ngadto sa mga matarong ug ngadto sa mga nagpakasala, pasaylo tungod sa ilang pagpinitensya. Kaluyi ang nangamuyo kanimo, aron kami nga miangkon sa among pagkamakasasala, makadawat sa pasaylo sa among mga kalapasan. Kinamgi pangayo, pinagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhig hariuban kanimog sa Espiritu Santo. Dios, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Mao kini ang giingon sa Ginoo ngadto sa Israel. Sa panahon nga nahimutan, gitubag ko ikaw, gitabangan ko ikaw sa dihang nagpakitabang ka. Bantayan og panalipdan ko ikaw. Pinaagi kanimo, maghimo ako kasabutan uban sa tanang katawhan. Ipahimutan ko ikaw didto sa imong yuta nga karon nagmingaw na. Muingon ako sa mga binilanggo, gula kamo. Ug niadtong anaa sa kangitngit, gawas ngadto sa kahayag. Manibsib sila daplin sa kadalanan, ug mahimo nga ilang sibsibanan ang hawan nga kabungturan. Dili na sila gutomon, ni uhawon, ni ang hangin o kainit sa adlaw, musakit pa kanila. Kay tultulan man sila ngadto sa mga tuburan sa tubig sa nagmahal kanila. Maghimo akog agianan latas sa kabukiran, ug magandam akog dalan alang sa akong katawhan. May magamot gikan sa halayo, ang uban gikan sa amihanan ug kasadpan, ug ang uban gikan sa aswan sa habagatan. Pag-awit sa kalipay o kalangitan, o pagmaya o yuta, pag-awit o kabukiran. Kay gilipay sa Ginoo ang iyang katawhan,
ug maluoy siya sa mga nag-antos. Apan ang Sion maingon, gibiyaan ako sa Ginoo, nalimot na siya kanako. Apan nagingon ang Ginoo, makalimot ba ang usa ka inahan sa iyang anak nga masuso, o dili ba niya mahalon ang iyang anak? Bisan gani sila malimot, apan dili gayud ako malimot kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maayo, ug maluluyon. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Dugay nga masukog dako sa kaluoy. Ang Ginoo maayo sa tanan, ug maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Ang Ginoo matinumanon diha sa tanan niyang mga pulong, ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo napabangon sa tanan nga napukaw, ug nagapatindog sa tanan nga nangalipay. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi, sa tanan sa balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo hadul sa nagsangpit kaniya, sa tanan nga nagasangpit kaniya diha sa kamatuoran. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Ang kaluwasan ug ang himaya ug ang gahom diha sa Ginoong Hesu Kristo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab ganin. Kinutugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa mga Hudiyo, ang akong amahan nagbuhat hangtod karon, ug ako usab nagbuhat. Tungod niini, misamo tinuon ang tinguha sa mga kadakuan sa mga Hudiyo sa pagpatay kaniya sanlit, dili lamang kay gilapas niya ang balaod sa adlawng igpapahulay, kundi mingon pagayod siya nga ang Dios iyang amahan, og sa ingon niini gipakasama niya ang iyang kaugalingon sa Dios. Busa mitubag si Jesus kanila, sultihan ko kamo, ang anak walay mahimo siyang kaugalingon,
Nagbuhat lamang siya sa nakita niya nga gibuhat sa iyang amahan. Ang gibuhat sa amahan, gibuhat usab sa anak. Kay ang amahan nahigugma sa anak ug nagpakita ngadto sa anak sa tanan nga iyang gibuhat. Og ipakita pagayod kaniya sa amahan ang mga butang nga labi pang kahibulungan kay niini og mahibulong kamong tanan. Kaingon nga banhawon sa amahan ang mga patay og hatagag kinabuhi, banhawon usab sa anak og hatagag kinabuhi ang buot niyang banhawon. Ang amahan dili maghukom kang bisan kinsa, kay gihatag niya sa iyang anak ang hingpit nga katungod sa paghukom, aron ang tanan magpasidungog sa amahan. Ang dili magpasidungog sa anak, dili usab magpasidungog sa amahan nga nagpadala kaniya. Sultihan ko kamo, ang mamati sa akong gisulti ug mutuo kaniya nga nagpadala kanako, may kinabuhing dayon. Siya dili sinutan, kay nakalatas naman siya gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Sultihan ko kamo, taliabot ang panahon o kini miabot na nga ang mga patay makabati sa tingog sa anak sa Dios o mabuhi ang magpatalinghog niini. Ingon nga ang amahan mao ang tinubdan sa kinabuhi, gihimo usab niya ang iyang anak nga tinubdan sa kinabuhi og iyang gyatagan ang anak sa katungod sa pagsilot, kay siya mauman ang anak sa tawo. Ayaw kamo kahibulong niini, kay moabot ang panahon nga makadungog sa iyang tingog ang tanan nga mga patay nga ana-ana sa mga lubnganan, og manggula sila sa ilang lubong, kadtong maayong binuhatan mabanhaw og mabuhi, kadtong dautan og binuhatan mabanhaw apan silutan. Wala ko'y mahimo sa akong kagalingon, magukong lamang ako sumala sa isulti sa Dios kanako. Busa ang akong hukom matarong, kay wala man ako magtinguha pagbuhat sa akong kabubuton, kundili sa kabubuton sa nagpadala kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, Kristo. Sa unang pagbasa, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. No? So, nining panahon na, ang mga Israelita na himong slaves, no? Kabahig, o mga slaves na sila sa Babylonia. O samtang dito sila, ang Ginoo pinaagi ni Hari Xerxes, no? Nag-away maguni ang Babylonia o ang Persia, no? Unya ang midaog ang Persia. Yang hari sa Persia mao si Hari Xerxes. Sa pag-away nila, napildi ang Babylonia o gisugo sa Ginoo ang hari sa Persia nga papaulion ang mga Israelita balik ngadto sa Kanaan, balik ngadto sa Israel. Nga 50 na katuig ang milabay. So karon, no, ang mga Israelita murabag reluctant sila nga mobalik dito sa Persia. Nga naman, tungod kay for 50 years, no, murabag ka na bang they were used to live in Babylon. 50 years ba ya? Naanad na sila sa pagkinabuhi dito sa Babylonia, bisan tuod kung mga ulipon sila. Even if they were slaves already. Unya, no, dito sa Babylonia, no, naana sa sila ilang kaugalingon nga mga patigayon.
So nakanegosyo na sa sila dito. Ya karon pabalikon sila sa Kanaan. Pabalikon sila ngadto sa Israel. Biyaan na sad nila ang Babylonia. So naa sila'y kanang gibati sila og kaning dili lang kay kaguon, no, kundi kaning kalibog. Amo na nga sa atong unang pagbasa, no, naa dinhi gisuwat katong famous yung kaayo nga lyrics sa kanta nga Hindi Kita Malilimutan. Inumdo mo? No, sa kito kanang famous kayo nga lyrics sa kanta nga Hindi Kita Malilimutan. Na dinhi ay giingon. Makalimot ba ang usak ka inahan sa iyang anak nga masuso? O dili ba niya mahalon ang iyang anak? Bisan gani sila malimot, apan dili gayud ako malimot kanimo. Diba mouna siya ang famous kaayo nga linya usab sa kanta nga Hindi Kita Malilimutan. No? Makalimtan ba sa usa ka inahan ang iyang masuso nga anak? O kung makalimtan magani niya, ang Dios dili gyud malimot sa iyang anak. O kani siya, no, gives, no, something, no, fresh og hope alang sa mga Israelita nga ang tuyo day sa Ginoo pagpabalik nila ngadto didto sa yuta sa Kanaan o sa Israel is to fulfill, no, sa promise sa Ginoo nga ihatag yun sa Ginoo kanila ang yuta sa Kanaan nga mauang the land of milk and honey. Pabalikon gyud sila bisan tud kung nakasala sila sa Ginoo o ang ilang pagka-captive didto sa Babylonia is a sort of punishment apan wa gyud malimot ang Ginoo kanila. Ug wa gyud malimot ang Ginoo sa iyang promise ngadto sa mga Israelita. Mubitaw no nga kaning kanta nga Hindi Kita Malilimutan, di man ni siya kantahon sa patay. Na mo ubang nga kantahon sa patay, no? Dili oy, the context of this song is the context, no, of the prophet Isaiah. No? So di ni siya para sa na patay nga hindi abi kay Hindi Kita Malilimutan man, Hindi Kita Malilimutan. Uy, paras patay na dayon. No. Dili na paras patay. It is to make the Israelites remember that God never had forgotten them. Muna, no? Wa gyud malimot. Malimot maging inahan, apan di gyud malimot ang Ginoo. Sa atong ibanghilyo karon, murabag kaning sa first nato nga reading kay ang gigamit sa Ginoo inahan. Unya sa atong ibanghilyo amahan na sad. No? So inahan amahan. Unsa magyud ni, unsa magyud na Ginoo, amahan ba or inahan? Anyway, no? Pero sa atong ibanghilyo karon, no? Ang atong Ginoo, ang konteksto niini mao nga kagahapon, no? Ang atong Ginoo yaman tong giayo kadtong nagmasakiton nga lalaki nga for 38 years, no? Paralyzed siya. Og nga dili gayud siya, no, makasalom didto sa linaw sa Bitsata. Tungod kay number 1, kung kutawon na sa anghel, no, kung maglilo na tong tubig sa Bitsada, kay nagtuo man sila nga katong tubiga makaayo, kinsa may muaswat sa paralyze. Unya kung makaligo man tod siya, awahin na siyang makaligo. Tungod kay paralyzed man sad siya. Hindi gyud siya maayo. But Jesus, who saw him and knew that for 38 years nag-anto siya sa paralysis, mingon, gusto ba kang maayo? O mingon dayon siya, maayo. O
Ang Ginoo hala tindog og aswata ang imuhang mga gamit. Unya nakakita niya ang mga magtutulo sa balaod ug ang mga Parisiyo og giingnan siya, nganong gaaswat man ka sa imong mga gamit? Adlaw ipapahulay man ron. Kinsa may gaingon nimo nga mag-aswat ka sa imuhang mga gamit? Nya mingon siya nga, katong gaayo nako. Kinsa man to nga nato niya? Wa siya kaila. Nya later on, nakita sila sa tong Ginoo didto sa templo og didto siya nakaila nga ang Ginoo day kadto. Unya, may report siya sa mga Parisiyo nga si Jesus dito'y gaayo nako. Muna sa ato ebanghelyo karon nagkumprontar no naglalis atong Ginoong Hesus og ang mga Parisiyo o mga magtutulo sa balaod. Unsay lang giayuhan? Whose authority do you have to break the Sabbath law? Kung kinsa mang gahom o otoridad nga naghatag kanimo nga mangayo man ka sa adlawng igpapahulay. Nga ting pahulay man na, di man na adlaw sa ting trabaho, di man na adlaw sa ting ayo og mga tawo nga magmasakiton. And what did Jesus said? My authority came or comes from the Father. Unya mas nasamot pagyud kay miingon pagyud si Jesus nga dili lang kay gikan sa amahan ang akong authority sa pag-ayo, kundi ang pagbuhi sa mga minatay o ang paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay gihatag kanako gikan sa amahan. Na nisamot na gyud hinuon og kasuko ang mga Parisiyo. Nga naman, ingon sila, so pasabot, Ginoo di ay ka. Mga kaigsuunan, tinuod gyud nga Ginoo ang ato ang Ginoong Hesukristo. No? Apan, ang mga Hudiyo, ang ilang yung pagsabot sa Ginoo mao nga, o Mesiyas, no? Nga mao usa ka hari. Unya kining hari, no, mao'y makigsangka, no, makig-away sa mga kontra sa Israel. Apan kining Ginoo nagikan sa langit, di siya makigsangka, kundili muhatag siya siyang kaugalingon isip perpekto nga sakripisyo aron pagluwas kanato. So pasabot ang iyang pagkahari, diha siyang pagtuma niya sa kabubuton samahan to die for our sins. Amen. Palihog maninto. Dado nato karon ang atong mga pangamuyo ngadto sa Dios. Pangayo nato ang kadasig o kusog aron uban sa pagtuo magpabilin kita diya sa iyang kabubuton. Ug moingon kita, Amahan, pamatia kami. Kami. Nga ang simbahan magtultul sa iyang mga ginsakpan, subay sa dalan sa kaayo, sa ingon, makadangat sila sa gugma sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga sa tibuok natong kasing-kasing, atong biyaan ang sala, ug magmasinugtanon kita sa mga balaod sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga silang tanan na nahiagom sa mga pagsulay ug mga pagpanglutos tungod sa ilang pagtuo. Mula hutay ug musalig sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga sundo nato ang panigingnan nga gilatid alang kanato ni Jesus ug magpahiuyon kita sa kabubuton sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami.
nga imo untang isipon nga takos, ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga nangamatay sa katapusan, makabaton sa kinabuhing tunay, nga gisaad sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Langitong amahan, tabangi kami, aron mapahiuyo namo ang among kaugalingon sa imong kabubuton sa ingon, magpuyo kami sa paagi nga imong gibutan alang kanamo. Kini ang gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang akong inyong sakripisyo dawatan ta sa Dios nga mahal, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa mong mga kamot alang sa pagdayeg ug gamay singalan alang usab sa tong kapuslanan sa tubog ni santos nga simbahan. Tungod sa gahom nining sakripisyo Ginoo, kaluoy pagpanas ang among mga daang kadautan ug bag-uhang among kinabuhi ug dada kami nga na sa kaluwasan. Kini ang gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab ka. Ibayong inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa pagbansay sa mga bulaton sa Kwarisma, nagabadlong ikaw sa amo mga bisyo. Nag-isa sa amo mga kasing-kasing anak kanimo o naghatag ka namo sa kusog o ganti. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Pinagi kaniya nagadayig sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan o nagasaulog sa niusa nga kalipay. Uban kanila, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos, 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 Ginoong Diyos sa kahuman, puno ang langit o giyota sa imong himaya. Hosana, Hosana, Hosana sa kagitaasan. Daigon ang nagaani sa ngalan sa
Hosana, Hosana, Hosana sa kahitaasan. Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa. Aron mahimo kinalang kanamo nga lawas sa dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mong akong lawas nga itubian alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usap. Mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini Panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini ro paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganin. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diya sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Jose among obispog sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diya sa imong kaluoy. Dadas lang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria nga inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Kristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dumugog himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulo nga gitudlok kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagday ko ng imong ngalan, moabot ka na mo, ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloan
sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami indugian sa pagsulay, inunualo sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kahay imo man ang gingharian, ang gaumog ang imaya, ang dod sa kangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. O sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhighari, hangtod sa kahamturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaakan ninyo. Manaos ang kanino. Ipakita tatong panaginig sunay pradait, manaakan ninyo. Cordero sa Dios nga nakawagtang sa mga sala, sa kalibutan. Kaluy kami, hatagi kami sa kalinaw. Kinimao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ng gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako ang imo kalawat kanimo panipamulong lamang mamaayo. Alawas sa dugo ni Kristo, magaping kanato sa kinabuhing dayon. Amen. O Jesus nga mahigugmao, di mahal mo ang pagbaubos. O kami ang kamapahitas, o ingon man ang pagpanimalos. Ang kalinaw mo ihatag kanamo nga imong katawan, ug mamo
siya sa banat iusa alang ka namong tanan ayaw tagdang ka salanan ang sayo nga mong nahihimo inuno ahinomdo milama ang ubos namong pagtuo. Magampo kita. Nakadawat na kami Ginoo sa mga langit nung gasa, imo kining gihatag kanamo alang sa mong kayuhan. Busa ayaw itugot nga makapahimulag kini og maghataw hukom batok kanamo. Kini mong gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Prayer for the healing of our Supreme Pontiff, Pope Francis. Loving and merciful God, we implore you to look kindly upon your servant, Pope Francis. Touch him with your compassion and consolation. Restore his health and renew his strength in mind, body, and spirit. Surround him with your peace and the support of your prayers from the holy people. We place Pope Francis in your healing love for the doctors, nurses, and medical professionals who take care of him. We ask this to Christ our Lord. Amen. Merry health of the sick. Pray for him. Saint Francis of Assisi. Pray for him. Pagampo alang sa kaminyoon o banay. Labing makagagahong maluloyong Diyos, magmumugna sa tanan. Gibuhat mo ang tawar mo ambit sa imong kalipay. Gigasan mo siya sa kaminyon na rumalig-on ang katilingban. Lalaking babayi, suliming saad sila nagbinayloay. Gihatag mo si Josep Maria, San Luis ug Santa Zeli Martin, sumbanan ug sumbunganan sa tanang managtiayon. Pinagis ng pangaliya, dasiga ang tanang mga minyo o banay. Kaluin tawon ng katawhang Pilipino nga milangop kanimo. Dakong hulga among giatubang, kang diborsyo buot ipahamtang. Badlakang balaod wala gisunod, sagradong saad wala gitagad. Banay og nasod maangin, batag balaod gipadaplin. Danagi ang mga magbabalaod aron balaod sa Dios masunod. Ginoy paygayon ang kaluwasan, ipadangat ang kinaatman. Ligon ang panagigmaay sa mga managtiayon, himo ang ilang panaghiusa malipayon. Hulagway sa manungtarong kalipay, tali ni Kristo siyang simbahan, sa ngalan ni Kristo, among Ginoo. Amen. O Jesus, Maria o Jose, Tabangin ninyo kami. San Luis ug Santa Zeli Martin, Iampo ninyo kami. balig manindog alang sa anghelos. Ang anghel sa Ginoo may pahibalukang Maria. Huwag na namgon siya sa lalang sa Espiritu Santo. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, bulan sa pangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa mong kamatayon. Amen. Ania ang ulipon sa Ginoo. Matuman din ka nako, sumala sa imong pulong. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, bulan sa pangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa mong kamatayon. Amen.
ug ang pulong nahimong tawo. Ug mipuyo siya uban kanato. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, bulan sa tangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karong nagsaoras sa mong kamatayon. Amen. Iampo mo kami, Santa Maria, inahan sa Dios. Aron mamay mo kaming takos sa mga saad ni Kristo. Magampo kita. Ang grasya mo nangamuyo kami Ginoo, ibuo sa among mga kasing-kasing. Aron kami nga pinagi sa pagpahibalo sa anghel, nasayon sa pagkatao ni Kristo imong anak. Tungod siyang kasakit o kamatayon sa krus, madalangad to sa mamayaong pagkabanhaw. Kini ang gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Amen. Og manalangin kaninyong Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng misa atong daygon ang Ginoo. Salamat sa Dios.